Ay panultihon nga nagkanayon, cast your nets or cast your bread on the water and you will recover it. Cast your bread on the water and you will recover it. Adunay nagkalain-lain nga paghubad sa maong panultihon. Una sa tanan, ang uban, casting the bread, ang bread nagkahulugan o kanabitawng paon alang sa pagpangisda. Nga ang paon imong ilabay dito sa dagat, unya dayon pinaagi sa isda nga imong makubit, you will recover the bread nga imong giitsa ngadto sa dagat. Laing pagsabot mao kini siyang negosyo nga ang uban mo invest nganha sa ilang kwarta aron pagpamalit, and then mobalik ra pud ni siya pinaagi sa ginansya, pinaagi sa halin. O ang ikatulo nga mao pagsabot niini nga mao ang mensahe sa atuang mga pagbasa karon, mao kini siyang ginaingon nga give generously and in the long run you will receive generously. Give generously and you will receive generously. Mao nang naa sa tuang ebanghelyo nga o naa sa tuang balaang kasulatan nga makadawat kitag gatusan kapilo. Mga igsoon, atuang gisugdan kagahapon ang pagbasa sa basahon ni Ruth. Nga kun atong pamalandungan mga kaigsuunan, sumala pa sa tuang pagbasa kagahapon, pinaagi sa kagutom sa Bethlehem, si Ruth, ang iyang bana nga si Elimelech, ug ang duha nila ka mga anak nga lalaki niadto sa Moab. Diin ang duha niya ka mga anak lalaki naminyo ug mga taga Moab. Ug kun ato usab nga tan-awon, gumikan sa kamatayon ni Elimelech nga bana ni Naomi ug kamatayon sa mga anak ni Elimelech ug ni Naomi nga wa gani mga anak diya silang pagkaminyo, si Naomi mibalik sa Bethlehem ug sa iyang pagbalik usa sa iyang mga binalay nga ginganlan og Ruth miuban kaniya. Nga kun atong tan-awon, bisan kun si Ruth dili Israelita, dili Hudiyo, apan mibiya sa iyang panimalay, mibiya sa iyang katawhan, mibiya sa iya nga dapit aron sa pag-alagad sa iyang ugangan nga si Ruth, nga si Naomi. Og matud pa sa atua nga unang pagbasa kagahapon, maanindot kaayo ang giingon ni Ruth ngadto kang Naomi. Unsay iyang giingon, ayaw ako agdaha pagbiya kanimo ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka paingon, mukuyog gayud ako. Bisag asa ka mupuyo, adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan, ug ang imong Dios mahimo nga akong Dios. Nga kun atong tanawon, pinaagi sa pagsakripisyo, pinaagi
sa paghatag ni Naomi ni Ruth sa iyang kaugalingon alang sa pag-alagad sa iyang ugangan nga si Naomi, unsay nahitabo? No, sa pagbalik nila sa Bethlehem, sumala sa atuang nga unang pagbasa karon, naminyo siya sa usa sa mga kaliwat sa bana ni Naomi nga si Boaz. Ug dinha sa ilang pagkaminyo, nakaangkon silag anak nga ginganlag Obed. Ug si Obed mao ang amahan ni Isai or Jesse, nga amahan ni Hari David, nga kaliwat sa ato nga Ginoong Hesukristo. Nga kung atong pamalandungan, kinsa man si Ruth, unsa man si Ruth, diha sa iyang kinabuhi. Not even an Israelite, but she became, nga kagikan, kaliwat sa manluluwas sa tibuok kalibutan. Nga kini nahitabo gumikan sa iyang paghigugma o paghatag sa iyang kaugalingon alang sa iyang ugangan nga si Naomi. Mao kana nga sa tuang ebanghelyo karon, no? Kung ato usab nga mahinumduman sa ebanghelyo kagahapon, unsa may gitudlo usab na Jesus? The twin commandments, ang paghigugma sa Dios ug sa paghigugma sa atong isig katawo. Sa ako ang misa kagahapon, nangutana gyud ko sa mga tao nga nanimba, gihigugma ba ninyo ang Dios? Dako kay tubag, o karon pangutan-on ta mo, gihigugma ba ninyo ang Dios? O de? Ha? Gihigugma ba ninyo ang Dios? O, sayon kay pagtubag, og apan unsa may buot ipasabot sa gugma. No, ang gugma is not just doing what is required sa matag usa kanato. That's not love. Dili tungod kay nagtuman kita sa balaod mga kaigsuunan, dili tungod kay nagtuman kita sa gipangayo nga kanato, then makaingon ta nahigugma na ta sa Ginoo. Dili. Ngano man, tungod kay matod pa mga kaigsunan, love is doing beyond what is required of us. Mao bitaw na ako ang gipangutanan, no? Kung ato ang tanong, kamo mga nagtrabaho din no? Kamo mga nagtrabaho din kinsa man ang kasagaran i-promote gawas karong panahuna, no, nga bakiray, no, whom you know, not what you know. No, apan sa kasagaran, kinsa may kasagaran nga ma-promote sa trabaho? Ang kasagaran nga ma-promote sa trabaho, maura ba nang nagbuhat sa kung unsay gipangayo niya? Dili. Mauna nga, if you are doing what is required of you, ayaw pagdahom nga ma-promote ka. No? Ngano man, kasagaran nga ma-promote, mao kadtong mga tao who are doing beyond, who are doing more kaysa kun unsay gipangayo nga na nila. And that is precisely the reason why sa tuang ebanghelyo karon, no, ang pagtulunan ni Jesus, ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa palaod, sila mo'y mga sumusunod ni Moises sa pagtudlo sa balaod sa Ginoo. Apan unsay giingon ni Jesus, ayaw sunda ang ilang gibuhat.
Ngano man tungod kay ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod, mas importante alang nila ang dungog nga makita o ilang makuha kaysa pagbuhat sa kinasingkasing, pagbuhat uban sa gugma nganha sa mga pagtulunan sa ato nga Ginoo. Mao na nga musugot kita og sari sa tuang pagpakigrelasyon sa Dios, mga kaigsuunan. No? We expect so much from God. No? Daghan tag ipaabot, daghan tag ipangayo, daghan tag buot madawat sa ato nga Ginoo. But sad to say, few are willing to invest sa ilang kaugalingon. Few are willing to make sacrifices alang sa Ginoo, alang sa uban. No? Ug mao ni angayan natong pamalandungan sa ato ang kinabuhi, mga kaigsuunan. No? Mao na iyo, prangka-prangka lang pagkasulti. Pangutan-on na to ang atuang tagsa-tagsa kakaugalingon. Unsa man ta ka generous sa paghatag sa tuang kaugalingon sa Ginoo. Unsa man ta ka generous diha sa mga buhat o mga buluhaton nga ato ang gibuhat sa matag adlaw sa ato nga kinabuhi. Hinumdumi ang giingon, ang nagpugas og jutay mag-ani og jutay, ang magpugas og daghan mag-ani og mas labi pang daghan. Mao na nga ginaingon na, no, don't discount the generosity of God. If we are generous, unsay gingon, ibubo sa Ginoo ang kutob sa atong mahakgom ug sobra pagani. Manindog paliw.